Ang kadaghanan kanato dili na makabiya sa atong panimalay nga dili dala ang atong cellphone. Mamatik din usab nga gibag-o na sa cellphone ang pamaagi sa atong pakighigala, pagnegosyo ug pangumusta sa atong mga mahal sa kinabuhi. Tungod kini sa kasayon sa pag-text ug paggamit sa cellphone ug nagkadaghan na pod ang mga promo sama sa libreng tawag o text ug sa nagapadayon nga pagbarato sa presyo sa cellphone, lakip na ang maayong serbisyo sa mga cellphone networks. Karon, gidugangan pa sa mga rural banks ang benepisyo sa paggamit og cellphone. Ang mga rural banks naglunsad og usa ka bag-o nga serbisyo nga gitanyag alang sa ilahang mga kliyente. Bisan halayo sa bangko, ang mga kliyente sa mga rural banks pwede nang mogamit og mga serbisyo sa bangko pinaagi sa cellphone. Kining mga bag-o nga mobile phone banking services pinaagi sa paggamit og cellphone gipasiugdahan sa Microenterprise Access to Banking Services o programa sa MABS nga gisuportahan usab sa United States Agency for International Development o USAID. Tungod sa mobile phone banking service, ang mga kliyente sa mga rural banks pwede na nga magbayad og utang o loan o mag-deposit o mag-withdraw nga dili na kinahanglan moadto sa bangko. Mudawat o magpada og kwarta gikan o ngadto sa mga paryente o mahal sa kinabuhi sa Pilipinas maski sa laing nasod sa mas ubos nga charges. Magbayad og kuryente, tubig o matrikula ug uban pang balayronon nga dili na kinahanglan mo biyahe aron lang makabayad. Dugang pa niini, mahimo usab nga magbaligya o mopalit og mga produkto o magbayad sa serbisyo nga kinahanglanon sa pamilya pinaagi sa cellphone. Gawas pa niini ang paggamit sa cellphone paspas ug sayon ra kaayo buhaton ang matag transaction. Ang mga bag-ong mobile phone banking services ni gamit og GCash, usa ka teknolohiya nga gilunsad sa globe kung diin ang cellphone mahimo nang gamiton isip usa ka pitaka o mobile wallet nga pwedeng sudlan og kwarta o electric money. Tungod kay electric nga kwarta o GCash, mahimo nang isulod sa cellphone, pwede na kaayo nga ipadaki ni ingon sa kapaspas o kasayon sa pagpada og text message. Karon, mahimo na usab nga magbayad og bill sa kuryente, tubig, cable, ug uban pang bayronon nga di na moadto sa bayad center. Pinaagi lang sa pag-text, makumpleto na dayon ang transaction nga di na kinahanglan mo biyahe o mohawa pa sa panimalay aron lang mo bayad. Gawas pa niini, pwede na nga magpada og kwarta sa mga paryente o mahal sa kinabuhi, magpakarga og prepaid load o magbayad sa gipalit nga produkto o serbisyo gamit lang ang cellphone. Dili na angay mabalaka kung mogamit ka og GCash aron gamiton nimo para sa mga daghan ug nagkalain-lain nga mobile phone banking services sa bangko tungod kay ang GCash kasaligan ginaila sa Bangko Sentral ng Pilipinas o gitakda sa Monetary Board Resolution No. 116 isip usa ka electronic payment system o usa ka pamaagi sa pagbayad. Ang tanan nga transaksyon sa GCash naka-record sa electronic ledger sa Globe Telecom. Bisan mawagtang ang imong cellphone, makuha pagihapon nimo ang imong GCash ug pwede nga ibalhin sa bag-o nimo nga GCash wallet sa imong bag-ong cellphone number. Ang GCash sigurado dili mahilabtan ang imong GCash nga anaa sulod sa imong cellphone tungod kay ang imong GCash wallet protektado sa Mobile Personal Identification Number o MPIN nga ikaw ra ang nakabalo. Kung walay pagtugot nimo, walay makahilabot sa imong GCash. Ang GCash sayon lang gamiton. Mahimo nga gamiton ang GCash bisan kanusa ug bisan asa, pangpalit man o pangbayad. Ang GCash, paspas kaayo. Ang pagdawat o pagpadala sa GCash, sama ra kapaspas sa pagpadala o pagdawat sa text message. Ang GCash, dali ra kaayo. Ang imong buhaton, sundon lang nimo ang matukma nga GCash menu nga mugawas sa imong cellphone. Di na kinahanglan nga magmemorya og taas nga text messages o instructions. Aduna nay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon
pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.